RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga Toledo City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Eric. Recorded by X Thunder Gaming. Eric, na, pulin ka na kay Mamte klase. Una lang, Bajir, kay napoy waton. Si Watoy mo. Secret. Basta circuit ka pa diha. Saan na kaya tod? O, Bajir. Saman, Si Jinjin, chinching katong third year. ubay. Ibuki ko na bihana, bay. Maong ako siyang waton nga muagi kay ako siyang ihatod. Agi, gibay. Nya, ano na ito ma? Sige, bay. Asa, Miss Jinjin, eh? Wa pa magmuagi. Bye, mga classmates! Bye! Ito, alas Jinjin, eh. O, nalang ko ninyo, ha? Ako siya sugat. Hi, Jen. Oh, uy! Eric! Ikaw din, ha? Oo. Paulit na ka? Oh, Eric. Ako lang kay ihatod. Pwede? Pwede ka ayo. Kana pa, nakoy kauban sa pagpauli. Huy, noon sa ka. Ha? Wa man. Kanihan ako nakabantay ni Mado. Mukalit kag tanaw na ako. Ngano di ka? Bitaw, Jen, eh. Naunta ko isulti mo ba? Unsa may mo isulti na ako? Manhunong sa ta. Unsa may mo isulti na ako? Unya, Jen. Di ka masuko. Oh, kung binuang na, masukugit ko. Hindi mo ganun binuang good. Unsa lagi na? Jen. Love di ka. I love you. Eric, Nakakoy chance ni mo, Jen. time para good. Seryoso git ka o binuang na ng imuhan ako? Tinunood niya eh. Magkago ka kog kuyog ni mo kung binuang ning ako ni mo. Nya, unsa man? Uyab na ta? O niya akong sugtanti ka. Dili ka magsaba. Basig manabiyon niya ka niya. Sungog-sungog na hinuon ko. Di lagi, di uy. Unsa man, imo na kong gisugot? Sige na lang, uy. Sige na. Ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Yati sara, tinood. Iya mong jinjin. Lagi ba, Jer? Iyan akong gisugot. Pero, bay, napagsaba, kay masuko niya to. Black ka diha. Ikaw mo na bigo to. Salamat, bay. Jen, gidugayin mo kita nga nagkauyab, no? Naunta ko'y hangyo, no ba? Unsa man na? Pwede kang case mo? Ha? Uy, dili ko, uy. Hindi mo ka masugot nga. Uyab naman ta. Napali makakita na to. Nanguli naman ang mga estudyante ko. Kamay naman kayo ang nabilin. Unya, tuwa po sila yun. Gina ba? Pakisan ko ba? Sige na lang, uy. Pero sa aping na, ha? Oo, lagi. Sige na, case na. Kay mo ulit na ko. Sige. Tikasan ay! Ingon ko sa aping lang, sa lips Ay, sinuon. banak ko tuyo. Sa lips na noon. Gara kay kada. Tabisan din mag-lips dyan eh. Sapat ya, uy. Adto na ko, ha? Jin, pagkaksaso ko gamay, be. Ayaw ba ako binuang ni Rika? Oh, Jin.
Promise na ako nimo. I love you, Jen. I love you too, Eric. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, usa ang Jinjin bay. Okay na, bay? Kidugay na yung relasyon sa. Oo, bay. Hapit na mi matuig. Grabe eh. Liba na ko pingoy. Papalitan niya kog biskwete. Bay, kinsa nang bihanan palit og biskwit? Kuha pa lagi na. Wala ka na. Judith, pito na. Huh? Classmate sa PE ba? Judith. Lailang seksyon. Aw, siya rin ha. Si Judith. Kupahan ko na niya, bay. Ano naman gina, basta madaga na. Usap gina. Hi, Judith. Uy, Eric! Jerry, kamo mong gaday na. Pintaon eh. Huy, Eric. Pamilok sa din taon diha, bi? Ah, Sige, magugag tutok na ako diha. Aw. Nakalitan ko nga nakakita ni mo, Det. Isamot mo kagagwapa. Buyag. Ha? Dili ta magkuy og pauli? O, Jen, Asa man day ka? magduwa mig basket kadiyot ni Bajiri. Ah. Sige. Mao na lang ako ni pauli. Salamat kay nakaunil sa Jinjin. Pangtao na ka sa Judith kay makiistorya ko niya. Asa ka na si Judith, Ron? Mayo wa pa siyang pauli na. Salamat kay si Judith nang naglingkod ilawom sa mangga. Hi, Judith! Ikaw mong gaday na. May tuyo ka na ko? Wa ko makasamok ni mo. Wa man. Wa pala ikaw mo uli, Judith. Naa pa mo ko'y gibuhat nga assignment good. Mao ba? Pwede na ka na kung masturbo? Okay raman. Unsa di man tuyo na ko? Kuan? Judith, I love you. Oh. Eric. Basta yung kaingon kang preskor kay ko. Pero ang tinuod, wak makasabot sa kong gibati ganiha sa diyang nakita, tika. Maw nangita ko paagi nga masulti na ko ni mo nga akong feelings. Kung sa man ang imong gibati di rin ako, Rick. Huwag tanga na lang na. Ha? Kaya wa pa ka masuhito na ako. Di ko mahunong hangtod nga imo ko sugton, det. Bahala ka. Basta kay gipasidad na ti kandaan. Nga ayaw na lang nag-ipadayon kay magmahay gid ka. Ha? Nguyab ka, Judith? Ubay, pero pamusog ta. Sam kayo. Mangitam kaglain. Ano nga? Naman Jinjin ni Muyab. Wan po gana yung Jinjin, eh. Ako lang siyang buwagan, bay. Kay, concentrate ko ni Judith. Unsa may ko sa kay mong kubuwagan, Rick? Wa mo kay sa anak ko, Jen. Kuhaan ka nang naanak ko ang problema kay wala kay problema mo. Eric. Sorry ka, Jen, ha. Kaya nakakita na ko babae nga mas bugat para na ko. Mao day nga imo kubuwagan kay magipuli na di ka na ako. Magabaan na kasi magibuhat na ko, Eric. Magabaan na ka. Nganong magsige mo kag sunod-sunod na ako, Rick? Di ko mo sa akong tinguha ni mo, Det. Hantod nga imo ko sugton. Seryoso gid ka na ako, Rick? Oh, Judith. Og mo na hinungdan nga nakigbuwagan ni Jenjen. Naibaw ka nga uyab ni Jenjen? Oh. Rick, luoy kayo sa Jenjen. Uy, ngayon mong gibuwagan. Nakigbuwag ko niya kay wala ko'y gugma niya. Ikaw na ron ang akong gihigugma, Judith. Maong magpaabot ko nga imo ko sugton. Gusto gid ka nga akong sugton? Oh, Okay. Ugma, magkita ta sa likod sa simbahan.
Aron may bawaan mo ang akong tubaka. Sige, sige. Sige, det. Mato ko ugma. Niya ako sa dapit nga giingon ni Judith. Iyan naging kong sugton ron. Magkauyam yun ni Judith ron. Nara siya. Judith! Ganihara ka? Bago pa. Niya na magiging ko. Kuan, kanang iyon mo na kong sugton? Dili ba, giing na naman tika nga ayaw na nagipadayon imong tinguha na ako? Kay magmahay ka? Unsay buot ni mong ipasabot? Dili ko pure nga babae. Tumboy ko. Judith, mahimo ba? Ay ko gumidya. Wa ko magkomedya ni mo, Erika. Di ko maibog og laki, eh. Babae akong gusto. Unsa? Sultihan talang ka, ha? Naibog ko ni Jenjen. Pero, niatras lang ko sa dihang naibawaan ako nga uyab na mo. Maong hangyo lang ako ni mo. Unong nga na ning imong tinguha na ako kung gusto pa ka mabuhi. Uy, magdalagi kang kutsilyo. Perminin akong gida. Dipinsanin ako kun na magbinuang nako. Maong ikaw, hunungan na ng imong tinguha diri nako kung dili ka gustong dipukan ko ng kilid mo. Unsa man? Unsa man gusto kang dugabon ka? Ha? Ha? Gusto ka? Kaniya ng kutsilyo. Dit, may ko. Maong isaad yun ako, ha? Isaad ako nga dili na ka magsamok nako. Judith. Ako na isaad mo. Hapit yun hinoon ko madisgrasya sa kong kabuang sa batanon pa ko. Kaya tumboy man dahil akong nakusunadahan. Ug sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw yung taon ninyo sunda nga akong gibuhat. Kung manguyab mong gani mo, usar gyud. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagan ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Eric nga taga Toledo City, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan to all the girls I've loved before. Ang maong kaagi gibahatan na doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Ning Tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.